Sa atong patron by Narcisa Fernandez. Akitang tanan sa pagkaig sa Ginoo, sa pagawid sa himaya, sa pagsimba ganiya, o uban sa atong patron Virgen Maria nga halangdon, magsaulog tang tanan karon kay fiesta man. Ang tawag sa atong Ginoo, mag-iusa ta sa pagtuo, kahiusa sa atong damgo, sa atong gugma, upasaylo ay ani akitang tanan sa pagkaig sa Ginoo, sa pagawid sa himaya, sa pagsimba kaniya, o uban sa atong patron Virgen Maria nga halangdon, magsaulog tang tanan karon kay fiesta man. Ang kalipay tanganaan sa dako kadasig awidon, atong huptan ang kaligon, sa kasakit malaumon ay ani akitang tanan sa pagkaig sa Ginoo, sa pagawid sa himaya, sa pagsimba kaniya, o uban sa atong patron Virgen Maria nga halangdon, magsaulog tang tanan karon kay fiesta man. Magsaulog tang tanan karon kay fiesta man.